Davao City, ang syudad nga nailhan nga durian capital sa Pilipinas. Ang prutas nga adunay baho nga dili tanan makaangay. Apan kung magkadugay, matintal gyud ka og tilaw. Apan luyo sa kada bunga nga imong malasa, adunay istorya sa pagpaningkamot, disiplina ug panaghiusa. Sikat diri sa Davao City ang king of all fruits nga durian. Karon, naata diri karon sa usa ka planta diin naga-export sila sa maong prutas. Diri sa southern part sa syudad, adunay usa ka planta sa durian na naghatag og kahayag di lang sa mga negosyante, apan lakip na sa mga durian farmers. Kini ang VJT Enterprises. Yatagan nila og maayong panginabuhian ng katawhan sa palibot ug dugang paglaom na maila og mapalapdan pa ang makatilaw sa lami na durian sa Davao City padulong sa uban na bahin sa kalibutan. Kung moabot na ang panahon sa ani, mao kini ang pinakakulbahinam nga bahin. Ang mga farmers magtinabangay sa pagpanguha sa bunga. Diba? Yo, laya na mong kita makan yo. Yo. Saan ka na? Tos ba? Tagtako. Sa matag bunga nga makuha, adunay istorya sa usa ka kinabuhi na pwedeng mabag-o. Dako kayo, dako kayo katabang ning pagharbis-harbis na namog durian bisan pag mga kaubanan ako kay mao man gyud po ni amo ang panginabuhi ning pangharbis. Dako kayo katabang sa among pamilya. Gikan sa uma, ang durian dalhon sa VJT Enterprise, usa sa mga kompanya nga naghatag og oportunidad sa mga mag-uuma aron ang ilang produkto makalupad gawas sa nasod. Pag-abot mismo sa planta, naanay naghulat nga mga tao nga mag-classify, i-check kung pasado ba kini sa export market. Kung napilian na ang mga durian nga pwedeng pasok sa international market, moagi na pud kini o ginatawag nga cleaning. Hinluan nila ang matag usa sa durian aron matanggal ang mga hugaw o insekto nga nakadikit niini. Human mapili ang durian, ginahugasan ug limpyuhan. Ginabantayan nga limpyo ug luwas kini sa bisan unsang hugaw ug pagkahuman timbangon kini ug isulod sa karton. Ang mga kahon nga puno sa durian, ibutang sa refrigerated container vans. Dinhi magsugod ang biyahe, paingon sa pantalan, aron isakay sa barko, padulong sa lain-laing merkado sa kalibutan. Ang export dili lang negosyo. Para sa mga mag-uuma, kini usa ka bag-ong kinabuhi. Ang mas taas na presyo ug mas daghang demand nagpasabot ug mas dako nga kita gikan sa lain-laing farm sa Davao City hangtod sa merkado gawas sa nasod. Ang durian nagdala og dungog ug paglaom. Usa kini ka prutas apan sa likod niini usa ka sugilanon sa kakugi, sakripisyo ug damgo nga adunay kahayag nga makita gikan sa mga mag-uuma hangtod sa mga negosyante diri sa Davao City ug sa tibuok Pilipinas.